Naghanyag og livelihood training alang sa mga kanhi rebelde sa Davao del Sur ubos sa tupad pangako program. Tumong nining maandam sila sa pagbalik sa komunidad ug mahatagan og maayong panginabuhian. Gikan sa PIA Region 11, ani report ni Karina Kayon. 21 ka mga kanhing rebelde sa Davao del Sur ang mapailawom sa tulo ka bulan nga livelihood training. Kini ubos sa baguhay lang gilusad nga tupad pangako program sa probinsyal nga panggamhanan, Department of Interior and Local Government sa Davao del Sur, 39th Infantry Battalion sa Philippine Army ug Davao del Sur Provincial Police Office. Katambayayong sub sa programa ang usa ka rural life center sa Bansalan kung asa paghahimuon ang pagbansay. Usa si alias Joy sa mga benepisyaryo ni ini nga dako ang pasalamat sa gihatag nga higayon kanila sa gobyerno. Pasalamat ko ba si umahan ko kung sige ko ako sa kanang kumunis lagi po yung mga daw tapos ang mga bata na apiktahan ng ilang pag-eskwela pero dilo naman po sila ng ating mga nagpasalamat ko ba po sa gobyerno kay ang gobyerno dyan ang tinuod ng gobyerno na wala-wala eh. Gidasig ni DILG Regional Director Alex Roldan ang mga former rebel na gamiton ng ilang makatunhan sa pagpalambo sa ilang kinabuhi. Tugluan mo sa teknolohiya and once makadesider na mo, ilikulit ninyo na ay pangkapital na ihatag ang gobyerno kanilin. Gidayig sab sa commander sa 10th Infantry Division sa Philippine Army ang maong programa. Kanisya programa was an evolution of how we started it back in 2011. Karon nakikita na po naton sa version na ginawa ng Davao del Sur sa tubag pangako program nyo, this is already the whole of nation approach na sinasabi natin. Nakasama na ang private sector natin dito sa programa. Nagsugod na ni Atong Webes ang livelihood training. Lakip sa tinguha nga maandam ang mga kanhing rebelde sa pagbalik nila sa komunidad ug masigurong makabaton sila ug maayong panginabuhian. Gikan sa PIA 11, Karina Kayon para sa Bayan.